Okay, so may buntag sa tanan nga nagtanaw karon or may gabi diha sa inyo nga side sa Philippines, no? O kung asa man mo karon nga dapit sa tibuok kalibutan, no, kay ang uban I know nga naay nagtrabaho sa Kuwait, sa Saudi o sa nagkanang lugar, no? So, welcome kaayo sa inyong pagtanaw. Salamat nga imong gi-open ni karon, and I hope, no, nga magpadayon ta nga maminaw sa pulong sa Ginoo. So karon na ta sa Genesis chapter 36 igsoon. So salamat kay sa imong pagsubaybay. So atong gisugdan, no, karon nga tuig 2025 atong gisugdan og basa ang Genesis chapter 1 og karon gikaloy-an ta sa Ginoo na ta sa chapter 36 mga igsoon. So salamat kaayo, and pasensya sa akong tingog kay murag napagaw ko gamay. Kay siguro sa katugnaw murag naapektuhan ako na ako'y gamay nga kanang sipon, pero gamay ra. So praise God kay maka istorya gihapon ta, no, bisag gamay pagaw, pero ay ako ning ihatag na kahigayunan sa tong buhi nga Dios. So magampo sa ta. Salamat Ginoo ning kahigayunan nga imong gihatag kanamo, Lord. Og amo kini i-offer sa imong Ginoo ang takna nga amo karon nga pagbasa sa imong pulong. I pray nga ikaw ang Dios maga-minister sa among matag usa, O God. I pray, Lord, nga tanan nga magtan-aw niini nga video Ginoo mapanalanginan, O God, sa tanang aspeto sa ilang kinabuhi, Lord. I pray Ginoo nga magkaroon mi Ginoo kanabang hunger and thirst, Lord, sa imong mga pulong, O God. Kay imong pulong Ginoo among kalanon sa matag adlaw. And I pray Ginoo nga ikaw usab Ginoo may mag-satisfy sa among mga needs. So Lord, thank you kaayo, ikaw mong ginaimbitahan karon, Lord, samtang kami magapadayon sa pagbasa sa imong pulong sa libro sa Genesis, O God. And thank you kay Ginoo nga chapter 36 nami karon, O God. And salamat nga naami ka nang makuha nga lesson Ginoo pinaagi sa among pagbasa sa imong mga pulong. Lord, tabangi kami nga ma-apply namo ni sa among matag usa ka kinabuhi, Lord, sa matag adlaw. So thank you kay Ginoo, dalagon ikaw. Lord, let your anointing flow, God. Samtang kami magabasa, magapaminaw sa imong pulong, dalagon ikaw. Let it transform, Ginoo, sa among kasing-kasing ug mag-renew sa among mind, O God. Thank you, God. In Jesus' name I pray. Lord, have mercy on us, God, I pray. Amen. Amen. Okay, so igsoon naana sa Genesis chapter 36 karon, and hopefully nga daghan tag mahuman nga chapters. Okay? So, kung naamoy mga Bible, nindot pod nga inyong kuhaon kay lahi-lahi batag version, no? Pero kung gusto ka maminaw lang, maayo pod igsoon. And so, atong sugdan. So, chapter 36, Genesis chapter 36 verse 1. Okay, mao ni ang kaliwat ni Esau. So, mao kini ang mga kaliwat ni Esau o Edom. Nangasawa si Esau og mga taga-Kanaan. Sila mao si Ada, ang anak ni Elon, nga Hitihanon, si Oholibana, ang anak ni Ana nga lalaking anak, si Sibion nga Hibitihanon. Okay, verse 3, og si Basimat nga anak ni Ishmael, og igsoon ni Nibayot. Okay. Yeah. Okay, verse 4, ang anak ni Esau kang Ada mao si Eliphaz. Sakang Basimat si Reuel. Sakang Oholibama sila si Jeyos, si Jalam, o si Korah. Remember that name, Korah. Nahinumdumi na kay along the way ato ang makuha si Korah o usab. Okay. Mao kini sila ang mga anak nga lalaki ni Esau didto sa Kanaan. Okay, sa verse 6, unya gidala ni Esau ang iyang mga asawa, mga anak, og tanang sakop sa iyang panimalay, lakip ang iyang kahayupan og tanan niyang kabtangan nga napanag-iya niya didto sa Kanaan, og mipahilayo siya sa iyang igsuon nga si Jacob, og miadto sa laing yuta. Okay, sa verse 7, nagpahilayo siya kay ang yuta nga gipuy-an niya og ni Jacob dili naman paigo sa sibsibanan sa ilang kahayupan tungod sa kadaghan niini. Okay. Dili na mahimo nga magtipon pa sila. Wait, now we na remember the story sa ato ang katong mga niaging chapters.
Remember kang Abraham ug kang Lot? Same ang nahitabo sa ila, di ba? No, nga nagbulag sila tungod sa kadaghan sa ilahang mga kahayupan, dili na maigo ang ilahang sibsibanan. So, kailangan nila nga mag-separate. So, maupod ang nahitabo kang Jacob o kang Esau. So, kailangan nila nga mag-separate kay wala na sila igong kasibsiban or sibsibanan sa ilang mga kahayupan. So, it means, gi-bless sila pag-ayo sa Ginoo, no? Okay, so verse 8. Busa si Esau ni didto na nagpuyo sa kabungturan sa Seir, og si Esau mao si Edom. Okay, so Esau na change pod, no? Nausab iyang pangalan, nahimo siyang si Edom. Og remember nga si Jacob, gi-change po ang pangalan niya sa Israel, no? Katong previous nga chapter nga to ang nabasa. So, verse 9, kini ang mga kaliwat ni Esau, ang amahan sa mga taga Idomia sa kabungturan sa Seir. Ang verse 10, ang mga ngalan sa mga anak nga lalaki ni Esau mao si Eliphaz nga anak ni Ada og si Reuel nga anak ni Basimat. 11, ang mga anak ni Eliphaz mao sila si Timan, Omar, Zepho, Gatam og si Kenas. Verse 12, si Timna nga usa sa mga asawa ni Eliphaz nanganak kang Amalek. Kay kini sila ang mga anak nga lalaki ni Ada nga asawa ni Esau. Verse 13, ang asawa ni Esau nga si Basimath nanganak og batang lalaki nga si Reuel. Og si Reuel may upat ka anak nga lalaki nga mao sila si Nahat, Serah, Sama og si Miza. Okay, verse 14, ang mga anak nga lalaki sa asawa ni Esau nga si Oholibama, anak ni Ana nga anak nga lalaki ni Sibeon. Mao sila si Jeos, Jalam o Korah. Verse 15, mao kini ang mga kaliwat ni Esau nga nangahimong mga pangulo sa mga banay didto sa yuta sa Idomia. Si Timan, Omar, Zepho, Kenas, Korah, Gatam og si Amalek. Sila mga anak ni Eliphaz nga kinamagulangang anak ni Esau. Okay. So, sila mga anak ni Eliphaz nga kamagulangang anak ni Esau. Okay, kaliwat sila ni Ada nga asawa ni Esau. Verse 17, ang musunod mao ang mga anak ni Reuel nga anak ni Esau kang Basimat. Nangahimo usab silang mga pangulo, si Nahat, Serah, Sama og si Miza. Nagpuyo usab sila sa Idomia. Okay, verse 18. Ang mga anak ni Esau kang Oholibama nga nangahimong mga pangulo sa banay mao sila si Jeos, si Jalam og si Korah. Si Oholibama anak ni Ana. Okay, verse 19. Mao kini ang tanang mga kaliwat ni Esau o Edom nga nangahimong mga pangulo. Okay, so diri sa verse 20 mao kini ang kaliwat ni Seir. Okay, itong basahon. Ang musunod mao ang mga kaliwat ni Seir nga Horitihanon, si Lothan, Sobal, Simeon, Ana, Dison, Iser, og si Disan. Kini sila mao ang mga pangulo sa mga Horitihanon nga maoy unang namuyo sa yuta sa Idomia. Okay, verse 22, ang mga anak ni Lutan mao sila si Hori og si Heman, si Timna, igsoong babae ni Lotan. 23. Ang musunod mao ang mga anak nga lalaki ni Sobal, si Alban, si Manahat, si Ibal, si Zepho, o si Unam. Ang mga anak nga lalaki ni Sibeon, mao sila si Ai, o si Ana. Mao kini ang Ana nga maoy nakakita sa init nga mga tubod dito sa dapit sa Awaaw. Samtang nagpasibsib siya sa mga asno sa iyang amahan nga si Sibeon.
Verse 25. Ang mga anak ni Ana mao sila si Dison o si Oholibama nga anak niyang babae. 26. Sila si Himdan, Esban, Itran o si Siran mao ang mga anak nga lalaki ni Dison. Ang mga anak nga lalaki ni Iser mao sila si Belhan, si Saaban o si Akan or Akan. 28. Ang mga anak ni Disan mao sila si Os o si Aran, si Lutan, si Subal, si Sibion, si Ana. Verse 30. Si Dison, si Iser o si Disan mao ang mga pangulo sa mga banay sa mga Horitihanon dito sa yuta sa Seir. Okay. So verse 31. Okay, ang mga hari sa Edomia. Mao kini ang mga hari sa nga nagsunod-sunod pagmando sa Edomia sa wala pay nahimong hari sa Israel, no? Ang matag hari gipulihan human sa iyang kamatayon. Verse 32. Si Bela nga anak ni Beor nga taga Dinhaba, si Joab nga anak ni Sera nga taga Bosra, si Huzam nga taga Timan, si Hadad nga anak ni Bidad nga taga Abit. Bidad maoy nakapildi sa mga Midianhon sa usa ka gubat sa nasod sa Moab. Si Samla nga taga Masreka, si Shaol nga taga Rehobot sa Euphrates. 38. Si Baal Hanan nga anak ni Akbor, si Hadad nga taga Pau, ang iyang asawa mao si Mehetabel, anak nga babae ni Matred nga apo ni Misahab. So, ilang mga pangalan so mga lisod-lisod dito ko, no? Daghanog mga excuse me. So, dili pareha sa itong pangalan karon nilang mga pangalan. Lahira kay laha. Okay. So, padayon na nato. Verse 40. Mao kini ang mga pangulo sa mga banay nga taga Edomia nga kaliwat ni Esau, si Timna, si Alba, si Jetet, si Oholibama, si Ela, si Pinon, si Kinas, si Timan, si Mibsar, si Magdiel, o si Iram. Ang matagadapit na ilhan sa ngalan sa banay nga nagpuyo niini. Okay. So, naman na to ang chapter 36. Igsoon sa itong padayon ang chapter 37. Wait lang. Amang sa ta. Sorry. Okay, padayon na nato, no? Okay. Verse 1. 37 na ta. Nagpabilin pagpuyo si Jacob dito sa yuta sa Kanaan nga gipuy-an kaniadto sa iyang amahan. Mao kini ang sugilanon sa banay ni Jacob. Okay, so si Jose nga niining higayuna nagpanoigo nag 17. Okay, this is 7, no? Nagatiman sa mga kahayupan uban sa iyang mga igsuong lalaki nga mga anak ni Belha o ni Zelfa nga mga asawa sa iyang amahan. Usa ka adlaw ni ana gitaho ni Jose kang Jacob nga iyang amahan nga may daotang buhat ang iyang mga igsuon. So ni sumbong. So sumbongero. Sumbongero si Jose, no? So but maayo na kay para ma-alarm po diyang papa, di ba? Kasi verse 3. Gipangga ni Jacob si Jose labaw sa tanan niyang mga anak kay nataw man si Jose sa tigulang na si Jacob. Gihimuan niya si Jose og taas nga biste nga binuktunan. Og sa nakita sa iyang mga igsuon nga gipangga sa ilang amahan. Okay. Si Jose labaw kanila. Naglagot sila kaniya og masuk-anon kanunay ang ilang sinultihan kaniya. No? So nagsilo sila kang Jose. Okay. Verse, asa na tal? 5.
Usa ni anak kahigayon nagdamgo si Jose o gisugilon niya kini sa iyang mga igsuon og misamot ang ilang kalagot kaniya. Mingon siya kanila, nagdamgo ako sa akong damgo didto kita sa uma og namugkos sa mga trigo. Unya mitindog ang akong binugkos og gialirungan kini sa inyong mga binugkos og miyukbo sila sa akong binugkos. 8. Og mingon ang iyang mga igsoon kaniya, naghuna-huna ka ba nga mahimo kang hari namo? No? Okay. Magmando ka ba di ay ka namo? So na sila ko ano kay di ba naglagot sila kang Jose now. Nya karon murag na dunungan. Busa misamot ang ilang pagdumot kaniya tungod sa iyang damgo nga gisugilon niya kanila. Verse 9. Unya nagdamgo pag-usab si Jose o gisugilon usab niya kini sa iyang mga igsuon. Mingon siya, nagdamgo na usab ako. Sa maong damgo nakita ko ang adlaw, ang bulan og ang 11 ka bituon nga miyukbo kanako. So verse 10, sa pagsugilon niya niini sa iyang amahan, gikasab-an siya sa iyang amahan nga nag-ingon, unsa ba ka nang damguha? Bot ba nimong ipasabot nga ako lakip ang imong inahan og mga igsuon mo duol og muyukbo kanimo? Kay damgo raman to no, pero wa sila nagtuo nga kato damgo gikan sa Dios, no, para makita ang iyong future. So anyway, itong padayonon, verse 11, gikasinahan si Jose sa iyang mga igsuon apan gihinuktukan kining butanga sa iyang amahan. Verse 12, usa ka adlaw ni ana miadto sa Sikem ang mga igsuon ni Jose aron pagpasibsib sa kahayupan sa ilang amahan. Mingon si Jacob kang Jose, tua sa Sikem ang imong mga igsuon aron pagpasibsib sa atong kahayupan. Pangandam kay paapason ko ikaw kanila. Okay. Si Jose mitubag, andam ako. Mingon ang iyang amahan kaniya, apasa og susiha ang imong mga igsuon kung wala bay nahitabo kanila og sa kahayupan, unya balik nganhi og suginli ako, no? Kay kung magpasibsib sila niya, layo kaayo, murag dili din sila na makauli sa ilaha every day, you know? Murag magstay pa na sila dito for how long? Okay. So, og gipagikan sa iyang amahan si Jose didto sa walog sa Hebron. Okay. Sa paghiabot ni Jose sa Sikem, may tao nga nakakita kaniya samtang nagsuroy-suroy siya sa kaumahan og gipangutana siya sa tao kung unsay iyang gipanghita. Nitubag si Jose, nangita ako sa akong mga igsuon. Tug-ani taon ako kung hain sila magpasibsib sa kahayupan. 17. Ang tao miingon, wala na sila dinhi. Nadungog ko nga, miingon sila nga, muadto sila sa Dutan. Busa miapa si Jose kanila og nakaplagan niya sila didto sa Dotan. 18. Layo pagani siya, nakakita na kaniya ang iyang mga igsuon. Sa wala pa siya mahiabot kanila, naglaraw sila nga patyon siya. Tungod sa ilang selos, di ba? So naglaraw silang daotan para kang Jose niya. Ilahang una-una nga patyon si Jose. Verse 19, miingon sila sa usag-usa. Aniya na ang tigdamgo. Karon patyon ta siya og itambog ta ang iyang lawas sa usa sa mga ugang atabay og ingnon nato nga gitukob siya ihalas nga mananap. Tan-awon ta kon matuman ba ang iyang mga damgo. So grabe no, ang ilang silusan pag-ayo is ang iyang damgo, no? Na dili jud nila madawat. Nga si Jose, excuse me. Nga si Jose ang mahimong murag mag-lead pa. Sorry ha. Murag nakaubo. Well, 21. Nakabati si Ruben sa ilang gipanagsultihan og gipaningkamutan niya pagluwas si Jose. Miingon siya, dili nato siya patyon.
22. Ihulog lang siya dinhi niining atabay sa awaaw apan ayaw ninyo siyag dagmali. Gisulti kini ni Ruben kay naghuna-huna man siya sa pagluwas kang Jose aron iyang dad-on balik sa ilang amahan. 23. Sa pag-abot ni Jose sa iyang mga igsuon, gihukasan nila siya sa taas niyang biste nga binuktunan. Unya, gidala nila siya ngadto sa atabay nga walay tubig o gihulog siya didto. No? Gitambog nila didto sa atabay o sa balon nga lalo nga walay tubig. 25. Unya, samtang nangaon sila, nakita nila ang usa ka panon sa mga Israelita or Ismaelita gikan sa gilid. Nagbaguod ang ilang mga kamilyo sa karga nga mga duga sa kahoy og tanom og mga pahumot nga ilang dad-on ngadto sa Ehipto. 26. Miingon si Judah sa iyang mga igsuon, unsa may makuha nato kon patyon ta ang atong igsuon og ililong ang iyang kamatayon? 27. Maayo pag ibaligya ta siya sa mga Ismaelita. Sa ingon niini dili kita makapasakit kaniya. Hinumdumi nga ato siyang igsuon. Dugo sa atong dugo ug unod sa atong unod. No? So, si Judah ang idea nga ibaligya na lang si Jose kaysa sa patyon siya. No? Okay, miuyon niini ang iyang mga igsuon. Verse 28. Ug sa pag-agi sa mga negosyante nga taga Midian, gikuha nila si Jose sa atabay ug gibaligya sa kantidad nga 20 kabuok sa lapi ngadto sa mga Ismaelita nga maoy nagdala kaniya ngadto sa Ehipto. Okay, 29. Sa pagbalik na ni Ruben ngadto sa atabay, wala na dito si Jose. So pagbaligya nila Judah yung mga si Ruben, wala siguro dito, no? Kaysa busa gigisi niyang iyang bisti tungod sa iyang kagool. 30. Bibalik siya ngadto sa iyang mga igsuon ug miingon, wala naman dito si Jose. Unsa may angay kong buhaton? 31. Unya nagpatay sila kanding og ilang gitunlob sa dugo niini ang taas nga bisti ni Jose. Gidala nila ang bisti ngadto sa ilang amahan og miingon sila, nakaplagan namo kini. Dili ba bisti man kini ni Jose? 33. Nakailang ilang amahan nga bisti kadto ni Jose og miingon siya, oo, iyaha kana or iyaha kini. Gitukob og giwatas-watas gayud siyag ihalas nga mananap. 34. Gigisi ni Jacob ang iyang sapot og nagsulob siyag bisting sako aron pagpaila sa iyang kagool. Nagbangutan siyag dugay tungod sa pagkamatay ni Jose. Kaya di ba wa man siya kabalo, no? Sa tinuod nga panghitabo. Okay, so 35. Ang tanan niyang anak nga lalaki o babae miadto aron paghupay sa iyang kagool. Apan nagpadayon siya pagbangutan or pagkagool. Miingon siya, magbangutan ako tungod kang Jose hangtod nga mutipon na ako kaniya didto sa Seol. Busa nagpadayon siya pagbangutan tungod kang Jose. 36. Sa laing bahin didto sa Ehipto si Jose gibaligya sa taga Midian ngadto kang Potiphar, usa ka opisyal sa Paraon o kapitan sa mga gwardya sa palasyo. Okay, so atong nahuman ang chapter 37. So karon atong ipadayon ang chapter 38. Okay? So naapatay pila ka mga minuto hangtod mabutog 30 minutes. So atong sugdan chapter 38. So niadtong higayuna mibiya si Judah sa iyang mga igsuon og mitipon pagpuyo kang Hira nga taga Adulam. Didto gikakita ni Judah ang anak nga dalaga sa usa ka taga Kanaan nga si Suwa.
gipangasawan niya ang maong babayi, unya nagmabdos ang iyang asawa og nanganak og batang lalaki nga iyang ginganlag Ir. Unya nagmabdos siya pag-usab og nanganak gihapog lalaki og iya kining ginganlag unan. Og nagmabdos pagayod siya og nanganak gihapog lalaki, ginganlan niyag sila ang bata. Didto si Judah sa Sisib sa dihang natawo si Sela. Unya si Ir, ang kamagulangang anak ni Judah, pamalayin niya kang Tamar. Okay, dautan ang kinabuhi ni Ir ug wala siya kahimut-i sa Ginoo. Busa gipatay siya sa Ginoo. Verse 8. Busa giingnan ni Judah si Onan, kinahanglan makigdulog ka kang Tamar. Tumana ang imong katungdanan kaniya, ingon nga igsuon na sa patay na iyang bana aron manganak kamo alang sa patay na imong igsuon. So murag siya mo tapal, no, si Onan. Verse 9, apan nasayod si Onan nga ang batang mataw dili isipon nga iyaha. No? Murag dito sa patay nga nagsuon niya kibali ang bata makuha, no? Busa sa dihang nakigdulog siya kang Tamar, gipagawas niya ang iyang binhi aron dili siya makapaliwat alang sa iyang igsuon. So verse 10, wala kahimut-i sa Ginoo kining buhata. Kining gibuhat niya, busa gipatay usab siya sa Ginoo. Igana kadali ang Ginoo magkonsaw na judge, no? Dili pareha sa tuwa karon mga napay pagpasaylo, no, kagibayran naman ni Jesus ang ato ang mga sala, no? Okay, anyway, atong padayon verse 11. Unya giingnan ni Judah si Tamar nga iyang umagad. Didto ka lang una tipon pagpuyo sa balay sa imong amahan o pabilin nga balo hangtod nga maulitaw na ang akong anak nga si Sela. Gisulti kini ni Judah kay nahadlok man siya nga mamatay si Sela sama sa duha niya kaigsuon. Busa mipauli si Tamar sa balay sa iyang amahan. Verse 12, wala madugay namatay ang asawa ni Judah nga anak ni Suwa. Sa pagkahuman og bangutan ni Judah, siya og ang iyang higala nga si Hira kataga Adulam miadto sa Timna sa mga manunupi sa iyang mga karnero. May nakasugilon kang Tamar nga iyang ugangan nga si Judah moadto sa Timna aron pagpanupi sa iyang mga karnero. Verse 14, busa giilisan niya ang gisulob niyang biste gaalang sa balo ug nagtaptap siya sa iyang nawong ug milingkod didto sa ganghaan sa Inaim, usa ka lungsod diha sa dalan paingon sa Timna. Nahibalo siya nga ulitaw na si Sela. Apan wala siya ipaasawa kang Sela. 15, sa pagkakita ni Judah kang Tamar, gipakaingon niya nga usa siya kadautang babae nga nagbaligya sa iyang dungog kay gitaptapan man ni Tamar ang iyang nawong. Kay 16, giduol siya ni Judah didto sa daplin sa dalan o giingnan, gusto akong makigdulog kanimo. Kay byudo naman siya, di ba? Nagtuo siya nga si Tamar prostitute. So hindi siya makigdulog ako kanimo. Excuse me. Okay. Asan ako? Okay. Wala na sayod si Judah nga ang maong babae maudi ay ang iyang umagad nga si Tamar. So, excuse me. Okay. Si Tamar mitubag, unsa may imong ibayad ka nako? Si Judah mitubag, padadaan ko ikaw na tingkanding gikan sa akong kahayupan. Okay. Si Tamar miingon, mahimo ka nako hatagan mo ako kaligunan nga tumanon mo gayud ang imong saad. Unsa may gusto mong ihatag ko kanimo silbing kaligunan, nangutana si Judah. Mitubag si Tamar, ang imong tembre lakip ang higot niini og kanang imong sungkod. Busa gihatag kini ni Judah kang Tamar
og nakighilawas siya kang Tamar og namabdo si Tamar. Excuse me. Verse 19. Padayon lang natin nagsuon ha. Naglain ako ang ilong pero madala pa. In Jesus' name, I declare healing. Amen. Okay, 19. In Jesus' name. Thank you, God. Unya, milakaw si Tamar o gikuha niya ang taptap sa iyang nawong o gisulob niya pagbalik ang iyang sapot sa pagkabyuda. 20. Gisugot ni Judah ang iyang higala nga taga-Adulam sa pagdala sa kanding ngadto kang Tamar o sa pagkuha sa mga butang nga gihatag ni Judah kaniya silbing kaligunan apan wala na niya hikap lagi dito si Tamar. 21. Ang gisugot ni Judah nagpakisayod sa katawan excuse me, sa maong dapit kun hain ang daotang babay nga diha kaniadto sa dalan. Paingon sa inaim. Wala gayoy daotang babay dinhi mitubag sila. Busa mibalik siya kang Juda og miingon, wala ko hikit-i ang babay og nag-ingon kanako ang mga tawo didto nga wala gayoy daotang babay sa ilang dapit. Miingon si Juda, pasag din na lang kadto aron dili kita kataw-an sa mga tawo. Total, gipadad-an ko naman siya niining nating kanding, apan wala mo siya hikap lagi. 24. Human mo labay ang mga 3 ka bulan, gibalitaan si Juda nga ang iyang umagad nga si Tamar nagbaligya sa iyang dungog og namapdos na. Busa, miingon si Juda, kuhaan ninyo siya dada sa gawas og sunuga. Kuyaw kay ilahang kanang tradition sa una no nga kung mabalaan ka nga nabuntis ka gawas sa kaminyuon, pwede jud kang sunugon, no? Okay, so 25. Apan sa dihang gidala na si Tamar aron sunugon, nagpadala siya pahibalo ngadto sa iyang ugangan. Ang nakapamagdos kanako mao ang tag-iya ni ining mga butanga. Ilhak kon kinsay tag-iya ni ining timbre nga may higot og ni ining sungkod. 26. Nailhan ni Judah nga siya ang tag-iya ni ini og miingon siya, husto si Tamar sa iyang gibuhat. Ako ang sadaan kay wala ko man siya ipaasawa kang sila nga akong anak. Ug wala na gayud siya makighilawas kang Tamar. Okay, so katurang one time nakighilawas si Judah kang Tamar kay wala man siya kabalo, no? Kay gitapan man niya yang nawong. Okay, so 27. Sa miabot na ang panahon nga mga anak na si Tamar, nasayran nga kaluha di ay ang iyang gimabdos. Ug sa dihang nagbati na siya, migula ang kamot sa usa kanila o gihigtan kini sa mananabang og pulang tanod. Siya miingon, kini maoy unang natawo. Apan gibitad sa bata ang iyang kamot ug ang iya hinuong kaluha maoy unang natawo. Og miingon ang mananabang, miilog kagayod paggula, busa ginganlan siya Pires. Unya natawo ang ikaduha nga hinigtag pulang tanod ang kamot o ginganlan siyag Sera. So Pires o Sera. Okay, so igsoon, salamat kaayo, no? Praise God. Ang Ginoo magapanalangin sa atong pagpasa sa iyang mga pulong karon. Atong nahuman ang chapter 36, 37 ug 38. So salamat kaayo sa imong pagsubaybay igsoon. And I hope nga napanalanginan tano sa atong mga nakatunan, sa atong mga nadungog karon sa mga pulong sa Ginoo. Unsa man nga bahin or asa nga bahin sa atong gibasa karon ang imuhang nakatunan, no? Or nakahatag kanimo kanang kanabang enlightenment, no? Kanang tagaan ta sa Ginoo insight, no? Akong nakita ang kinabuhi ni Joseph, no, nga even sa iyang mga damgo gikaligot-kutan siya sa mga igsuon, apan wala siya nanimalos sa iyang mga igsuon, no? Iharang gipasagtan niya mga igsuon, gibaligya na siya dito sa mga Ismaelita, no? Dito gidala siya sa Ehipto. Apan igsuon wala diha na human ang istorya. So atong padayunon sunod higayon. Salamat kay igsuon, dalaygon ang Dios sa walay katapusan.
So, see you again sa next time nga chapter. Thank you kaayo. Amen.